ang kaaligre sa mga eksena sa gag show nga ilang gipakita sa telebisyon karon dadun sa tibuok ka sa Bubble Gang sa entablado. Kini pinaagi sa musical show nga Bubble Gang, Parokya Nato, A Laugh Story nga ipasundayag karong Pebrero 15 sa gabi sa Waterfront Hotel Lahug. Si Michael V. alias Bitoy nga usa sa original cast sa maong show maoy manguna sa tropa sa ilang makalingaw nga pasundayag nga giandam alang lang gayon sa mga Sugboanon. Gani bisan og nagilis-ilis na ang mga artista nga naglangkob niini, ang Bubble Gag maoy giilang longest running sketch comedy show sa Philippine television. Una kining nag-ere ni atong October 20, 1995. Gisuportahan o giila gumikan sa ilang mga parodies sa TV commercials, mga politiko ug mga panghitabo sa katilingban. Sigurado gayong malingaw ang mga mananaw sa kataw-anan ng mga eksena nga idalit sa grupo. Moong alang sa mga gustong magpa-reserve, mamahimo na kamong mutawag sa 032-232-0048 o 232-8888 o sa 0915-535-3873. Mamahimo usab ninyong bisitahon alang sa inyong mga tickets ang www.smtickets.com.